Adunay panultihon nga ang edukasyon usa ka bahandi nga dili makuha o mawala sa usa ka tawo. Maong adunay mga tawo nga bisan pa man unsa nga pagsulay, nagapaningkamot aron makahuman og eskwela. Sama na lang kay Lola Baymina Tundaan, usa ka 82 anyos nga taga Kalamansig, Sultan Kudarat. Sa karon anaa na sa grade 3 si Lola Baymina. Sigun sa iyang maestro, makit-an niya ang pagpaningkamot ni Lola sa iyang pag-eskwela. Sama sa iyang mga classmate, nagapartisipar kini sa mga aktibidad sa ilang klase, bisan pa man kaniadtong grade 1 pa sila hantud karon. Anaasab ang iyang mga apo nga gatabang kaniya. Tungod sa iyang pagsakripisyo sa pag-eskwela, aduna sab mga kauban ni ining Dulangan Manobo nga naawhag nga maningkamot aron makabuot ang mga pangandoy sa kinabuhi. Usa siya ka-inspirasyon sa ilang lugar. Sama ni Lola Baymina, dapat hinumduman sa kabatanunan ang importansya sa pag-eskwela. Abby Caballero, Brigada News.